What's up mga derps? Kumusta atong mga matrix diha? Okay pa ba? By the way, nadi tay short ride karon. Kauban ng Sniper 155. Dala side trip na nature trip ta karon. Pa waterfalls na punta siya raman tagpa highway ane. Tara, let's go! As usual, biyaan na punta kay Children lagi. Takbong hugid lang ba? Kay with OBR bet. Char, sana all. Nag-arrive na kita sa impusog kong mga brother dire sa may impalutaw dire sa balay nila Paps Aljon kay magluto sa ta para sa tuwang lunch. Si Brother Jack di ang atong head chef dire. Kalabay sa sinugba. Plus napigay adobong manok. Patulong na tag CEDAR mga derbs kay naluto na atong food pang lunch. Anak ba, maapas jud. Dili kay tama na sa JC, di ba? Pop friends. Pababa namin ani mga derbs dala na to ang sinugba. Pero time sa TikTokeres nandun na akong ka-open. Si Miluyan, akong mga kauban nagipanggutom mo siguro ni ba? Tanawa lagi, gipanggutom gid. Paspas na nangaon sila. Okay, 8-12 mga brother and sister. Nagita is nakakauban ba nga buban gud bisag PWD. Tabangan niya brother, loy kay siya kalakaw brother oh. Loy ito niya brother. Wa na, naningab na mga klop-klop masama kitang chicks. Kamo gyud. Ay, grabe, kabugno sa tubig. Murag sama sa iyong relasyon. Char lang.
Langoy good noy, langoy. Oh, Paps Dag. Langoy good Paps, langoy. May panay sila kay nakalabang gid kay mene wa may nakalabang kay wa na may PC among hawiran. Sana wala lang may ani. Narakan mo sa kilid ani. So bato, nagpakoy kahoy na lang. Kay del kalabang.